Saon ko pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Binilhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugdi ang akong mga talikala. Ang kalis nga atong gibindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panahon ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan mao